Ang mga pag-admitir ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa pagpatay o mga kriminal, posibleng mahimong kaso bato kaniya apan kung makabarog ba kini sa korte, kini walay klaro. May pumuna na sa kanya, iibahin na niya. So while it may be taken against him, but that may not suffice for purposes really of making sure that the case would stick in court. Ang pinaka pa rin kailangan yung testimonya tsaka witnesses. Sa pakihinabi sa Sunstar kang kanhi Justice Secretary Leila de Lima kagahapon, iyang giklaro nga kung ang admission ni Duterte maulang ang ebidensya batok kang Duterte, kuwangon kini. Kinahanglan ang testimonial evidence ug witnesses aron mobarug ang kaso batok sa mayor sa Davao. Matod pa ni de Lima nga padayon hangtod karon ang investigasyon sa National Bureau of Investigation kabahin sa Davao Death Squad din adunay usa ka self-confessed DDS ang migawas ug anaa karon ubos sa Witness Protection Program sa DOJ. The NBI to undertake that investigation when that self-confessed DDS hitman surfaced. He approached us, he executed a statement, and he asked to be covered under WPP, so we covered him under WPP. Miangkon si de Lima nga ang unsuccessful ang ilang investigasyon sa una kabahin sa DDS o Davao Death Squad, sa diyang anapa siya sa Commission on Human Rights tungod kay grabe ang kahadlok sa mga nagtestimonya.